Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawagalan ko ninyo sa pangan nga Bonita. Hingkod ang pangidaron, minyo ug may tulo ka mga anak. Taga Negros. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa sitwasyon namo sa kumbana. Tungod gud sa among kalisod, nanarbahon na siya layo namo nga iyang pamilya. Aron inyong hisabtan, ingon inyang mga panghita po. Ay, lisura nas panginabuhi nato din sa Negros eh. Lisod banta bisan para kaon lang. Lagi, katong atong gilong ganina, last na lang to. Unya mao na ko mamaylo sa ilang mama ug sa akong mga igsuon. Sige ra tag pamaylo nya wa tay ilis-ilis. Manarbaho na lang ko sa Cebu, no? Ha? Magpalayo ka namo sa mga bata? Kay asa man sa ko kakita og mayong trabaho din sa ato. Kung dili, malapas lagi tubo. Driver sa deliver nga tubo. Unya, dili pagid permanente. Gusto ko nga mangitag trabaho nga permanente ang sweldo. Kay permanente bayat nga mangaon. May man ug wa ko'y kita, di punta bangaon. Mangaon pud bayat ta. Mao lagi. Luoy na king mga bata uy. Usahay aron lang maigo ang bukas. Lugaw-lugaw na lang nako. Unya usahay di ay mapulan siguro sa lugaw ng atong duha ka anak. Madto silang ate. Sa akong makuwang. Mangayo kun og kaon. Mao din ni magsilbi. Mangitag ako trabaho sa Cebu. Palargahon nimo si Joe sa Cebu? Iyang kagustuhan nga mular kag si Puma. Magunsam kuno siya dito. Tungod sa among kalisod. Mangita ko na siya trabaho dito nga may permanenteng sweldo nga taguan. Maong, manghamuta ko ninyong papa o para plitin niya, pi. Mao ba? Dili ka mo samot ang inyong problema, anak bonita. Ha? O sa'yo po mo ipasabot, ma? Magkalagyo na mo. Dili ka na makakita og lain si Joe dito sa Cebu. Mama, sad, uy. Ay, sad, gud ang huna-huna, ama. Nangita gani migsulbad sa mong problema. Kay di manggod. Kay ingon ini god. Gikan baya gid mi anang inyong sitwasyon ha. Nga bag-o pang menyo. Gagmay pang mga bata. Mga batanon pasad mo. Ang buot akong ipasabot ba? Nga nagkinahanglan pa mong doa ni Joe sa usag-usa isip magtiayon. Unsao naman lang. Kung pangitaon ka na ni Joe sa laing babae dito sa Cebu, makakitaon niya na og lain dito. Di lang sa bunta mo, uy. Ay, di ka makatagaan ni anak bonita. Kay kitang tao, ilabi na ng mga lalaki. May lawas nung panginahanglan baya na. Di lang sa tamag-huna-hunaan ang wa pamahitabo, ma, uy. Ang among gihuna-huna karon ni Joe, ang kasulbaran sa among kalisod. Maong, may kwarta ba mo ni Papa diha nga kapahuam na mo? Ilisa lang namo kung makatrabaho na niya si Joe o makapadana siya kwarta na ako, ma. Ako ingnon si Papa ni mo. Mama sab nimo no? Pahumam sa tuod ta pero may pagkapit sa nakang istorya. Naghuna-huna lang siya kung sa mahitabo kung magkalagyo ta. Advance ra siya mag-isip. Nagkunahuna ganit ta og sulbad sa atong problema. Samutan sa niya hinuon ang atong problema. Manghinaot lang ko. Nga dili gyud mahitabo ang gikahadlokan ni mama nga mahitabo nato, Joe. Pag binuotan taon dito sa Cebu, ha? Misali ko sa kumbana nga ang iyang katuyuan sa paglarga sa Cebu maong pagpangitag sulbad sa among kalisod. Ug tuod man, nagatrabaho siya isip taxi driver. Nakaluag-luag na may gamay kay magpadad-ana naman siya nako og kwarta. Nakapamayad-bayad sa taon mi sa among mga utang. Hangtod nga nagkadugay, daghan naman og rason ng akong bana nga dili siya kapada. Unya, ngano naman sabcho? Kuan bun.
nasakit ko pila ka adlaw. Wa ko ka drive og taxi. Wa na sa ko'y kita. Wala, saan man ni nato iniron, uy. Nag-eskwela na bayas chip-chip. Mamalit pa tag school requirements. Sige lang. Mangita na kong pagi, diri nga makapadla ko kwarta para requirements ng jeep-jeep. O niya, kumusta naman ka diha? Ang imong gibati. Di lagi, labad kay nga kong uwo. May ubog sipon magani ko. Oh, ang kuna o. Uy, pagin na magtambal, uy. Ayaw sad pagpasagad sa imong lawas diha. Kay layo ba yata? Di ko makatiman ni mo. Sige na, Paul. Pahuwais ako. Labad kay akong ugod. Pangita lang sa pagi din ha, para sa mga bata. Oh, sige, sige. Suwayan lang una na ako sa ilang mama. Basig makahuam ko nila kwarta. Murag sige-sige naman nang dili makapada si John ni mo kwarta, bonita. Nagtrabaho pa ka na. Wa na lagi ko na siya makatrabaho, ma. Wa na siya ka-drive kay nasakit siya. Murag sige, nasab na niyang gigamit nga katarungan da. Sige lag kasakit. Susiha ko nun ang banan ni mo, be. Kung tinuod pa ba ng iyang gisulti ni mo? Unsay po mo ipasabot, ma? Ingon ana ng mga lalaki day kung magbisyo. Dili mahutdan o katarungan. Ma. Taod-taod na sabit kong wa na maka-Facebook ta. Kaya ako mga anak nang magsigi kamit na niya akong cellphone. Lo? Kana ko dek message aning... Oh. Uy. Ang kuy kakaw man nga dito sa lady. Nag-message sab na ako. Mayunahon na ako pa sabi. Uy. Sa man yung mga pictures na yung ipadana ko? Si Joe man ay kauban sa kababay? Unsa man yung mga litrato, ha? Ubay-ubay man yung ipada sa akong igagaw. Kasweet na nila sa babay. Ang message sa akong igagaw. Di ba? Ang imo maning bana. Nakita na ko diri sa lady. Kauban sa usa ka babay. Ug nagpuyo naman day ko nun ni sila diri. Ug may anak na. Wagid ko magtuong moabot sa late ang akong bana. Kaya ako rin yung nahibawan nga sa Sibura siya nag-drive og taxi. Ug ako na lang nahibawan nga sa late na di magtrabaho ang akong bana isip driver sa usa ka construction company ug may lain ng kaipong babay. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, kasado mi sa akong bana, nanangkid nga manarbaho sa Cebu. Pero ako mahibaw nga naabot na day siya og Leyte ug may kaipon ng laing babay. Unsay akong buhaton? Ikaduhang pangutana, nag-ipon ang akong bana ug ang iyang babay sa Leyte ug may anak na sila. Pwede ba nako silang ikiha? Unsa man kasuha? Ikatulong pangutana, 5 ka buwan na sabsukad sa akong pagkahibaw. Wa na magpadaog sustento nga akong bana namo sa tulo namo ka mga anak. Unsa may akong buhaton? May trabaho man siya sa Leyte, isip driver sa saka construction company. Ikaw pa to katapusan. Miduol naman ko sa DSWD diri sa amo sa Negros. Ilan man kong patuon sa Leyte, aron makighusay sa kumbana. Wa man taon ko'y kwarta, uy. Unsa may akong buhaton? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Bonita. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og akong tingog ako karon ang inyong madungog kay ako man ang muhatag ninyong tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana og mga problemang may punto legal. Of course sa mga punto medical nga mga pangutana og mga problema mahimo gyud ninyong ipada ang inyong suwat gihapon si Dr. Obra ang mutubag ana kay siya usa ka medical doktor mo na ay namo pagdugay-dugay ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang ako
Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung saan ninyo pagpadala ang inyong mga suwat ug mga suliran diri namo. A big shoutout, a big thank you, and a big appreciation. Ug among pag-release, among paghigugma ug pagbati ninyong tanan. Nga padayon mi ninyong gisubaybay aning ato ang programa. Salamat kaayo nga nisalig mo, no? Nga kami makahatag ninyo og tambag unya naglook forward mo kay kami naglook forward pud mi. Matag drama, matag suliran nga amo ang mahatagan og tambag ug tubag. Hello kang Julien Mirafuentes, Abhel Nabises Delica, Jenny Saligan, Ola Vides, kang Royalane Barritos, Nenny Sharon, Flor Marquisa Bagakay, Maximano, Perin Jr., kang Edwin Artizuela. Matod pa niya, I'm one of DYHP's listeners, die-hard supporter and listener of the program. Kini ang akong suliran. Thank you, Mr. Edwin Artezuela. Also to Flora Maranyo and kang Lailandra Kadusale, no? Thank you kaayo sa inyong pagpaminaw. And lastly, also to Eddie Ibanez Arsenal. Salamat ninyo and ato ang letter sender. Karong adlaw guys, taguon nato sa pangalan nga si Bonita. Wa pud ni musultis Bonita siyahang address, pero ingon ni siya, kabay ni siyang kaminyoon, unya naman ni layo ang iyahang bana nan trabaho, no? Unya naa sa Cebu. So dinhi taga Cebu si Bonita, no? Kay maglisod lagi nakatrabaho as taxi driver na okay sad gyud ning ilahang kahimtang ngo na pag taod-taod murang di naman makapadala unya abi niyag Cebu nya karon na adis late. Iyang bana naunsa gud ni? Naunsa man ni mo man ni atong sa drama nakit-an unya kanang di na driver, usa na ka construction worker unya na ay laing babay na nayabag na. Unang pangutana kasado mi sa ako ang bana na nanghid nga manrabaho sa Cebu pero wa ako mahibaw nga naabot na di ay Leyte kalayo Leyte Cebu ug may kaipon ng laing babay unsay akong buhaton. Una na akong pangutana nimo pod usa na ako ni tubagon, ganahan pa ka sa imuhang bana? Ganahan pa kang maguli mo, no? Or ganahan lang ka nga manubag siyang obligasyon isip asawa nimo og amahan sa inyong mga bata? Kay kung ako ikaw murag the end is near siguro, no? Kay ngano man nga kanang kawasan niya batasan nga pagkabana, no? Di siya tarong kay ngano mang nangita siya glain nakigpuyog lain wa man lay pahibaw wa pag yun siya muhatag og klarong sustento nimo nga. Of course ako sad two-way man ni di man sad gyud nato ugod mapugos ang ato ang bana nga mobalik nato, di gyud ni nato mapugos ang gugma day mga amigo mga amiga, di ba? Unya pwede man sad nato gyud ato na lang i-take care ato ang kaugalingon. So ako para nimo mas maayo give up ta sa ato ang relasyon, pero di ta mo give up sa atong katungod nga mahatagag sustento, nga mahatagag suporta kay asawa man ka, ikaw may legal, unya mangayo pud tag sustento sa mga bata. So muna dinha ta mo fight, dinha ta diri ta manimaos, no? Dili pud panimaos kay di man pud na maayong manimaos gyud noon ta bahalag unsa kabati ug kaway lami ning atong bana, no? Bahalag kisay nakasa nato, di man gyud na duwa sa gyud na sa akong prinsipyo, no, ang manimaos. But I always believe, no, nga lingin ang kalibutan, unya kung unsa imong gipagawas mo balik man gyud na nimo, paabuta lang. Pero samtang gapaabot pwede gyud nato, no, i-assert nga dapat siya mohatag og sustento ug suporta. Diha ta focus. Munay dapat nimong buhaton. Ikaduhang pangutana, nag-ipon na ang akong bana ug iyahang babay sa Leyte. Agoy og may mga anak sila. Pwede ba nako silang ikiha unsa man sang kasuha? Pwede natong ikiha for concubinage. Kanang ilahang pagpuyo together as husband and wife. Nga ikaw man ang legal nga asawa, no, nga mura na silang naay pamilya, pwede na. Kay ningon man kung kinahanglan ta mga sustento 9262 ta, Republic Act 9262, no? Kay para ato na siyang patagmon. Ngano mang yung nag-inamaw man na siya, wa man siya makitarog buwag ni mog unsa bag pagpananghid bag di na, no? Kay para makibaw pud tag unsay atong i-expect nga ikaw pud unta maka-move on pud ka, di ba? Unya og di na ka di magpaanal ta. Mangita tag solusyong makaglingkawas ug makagawas tang aning ato ang relasyon kay aron ako pud makapangita pud kog lain, dili ra ikaw kayahay gud nimo. Ikatulong pangutana, 5 ka buwan na sad sukad sa akong pagkahibaw
trabaho nga wala na magpadala og sustento ang akong bana namo sa tulo. Namo ka anak, tulo ka anak. Unsa may angay na kong buhaton? May trabaho man sa Leyte isip driver sa usa ka construction company. Mao na, mo file yun ta for support. Kanang spousal support kay asawa ka, obligado ka nako og ploka ka. Unya, ang sunod ana is kinahanglan sad gyud nga musuporta siya sa mga bata kay amahan siya. Kinahanglan lang gyud tag abogado ani para makatabang natog kolekta og papugos niya bayad or to file the necessary cases para nimo, ha? Unya, ikaupat ug katapusan pangutana ni duol naman ko sa DSWD diri sa amo asa Negros. Sila man ila man kung paadtuon sa Leyte aron makighusay. Nganong husayon man wala taong kuy kwarta unsa may akong buhaton. Pwede ra gyud kang dinhas inyo sa Negros mo file inday. No, ayaw ka balaka, ayaw og ka guol kay diha ra gyud pwede ra pug ka maka-file na dinha, ha? So no need. Duol lang og mga private nga lawyer sa IBP dinhas Negros or sa PAO para magiyahan og matabangan ka nga mag-file for spousal support and child support plus katong kaso nga concubinage no nga imuhang pwede ma-file ngadto niya og sa babae. Susiha lang kuha lang ang mga detalye ug asa nimo siya pwede untang mapadad-an og suwat kanang mga legal nga mga dokumento adto nato mapada niya. Okay? Mga guys, ay mugtakag biyag asawa ninyo. Uy, naunsa man in taon mo. Uy, pakigbuwag mo klaro. Same with the girls, no? Kanang manudtag relasyon, di man gud niingon nga di na ko muundang ko bahala na kadinha ayaw. No, be man enough, be woman enough to end the relationship and be man enough to stand up sa imong mga responsibilidad. Dili kay mo ending ka, di man mo ending ang imuhang mga obligasyon. Barugi na ay mo pagbinayot, ay mo pagpakaway bayag. Please lang. No, kay mo ganay hinungdan sa gubot. Ending ani ang mga bata mo'y luoy, ha? Love, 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 mga sukintig paminaw. Hinawot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw.